Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw may gala Biyernes, no Biyernes ba? Yeah, Biyernes pizza dos pizza samantarong adlaw may gala Biyernes. Adili taron, samantarong pizza 29. Biyernes pizza 1, no pizza 1 na mahigala, no karong adlaw pizza 29 man ta. Pizza 1 na sa bulan sa Marso. Goodbye na, no? Pebrero, love month. No, are na po kita sa mga fiesta month. No? Daghang kayong fiesta karon, no? Fiesta sa San Jose. Ano, no? Hala, no? May munto na kanatong tanan, mga hingala ng hinaot kita, nga ana ang kamong tanan, sa Kapiskay, panglawas na ining kamuntuhon. Kumusta naman kanong puding? Ay, huwag na ko kayo, Padre. Kumusta naman ko? Wala na ko problema. Ikaw, Mr. Cheng. Okay ako kay Father, no? Wala ako problema, Father, no? Very good, no? Ato dahil nga tibayaon no good mo, good, dili good morning, good noon, no? Atong tibayaon no good noon, ang ito ang Gawix din na sa Kalumbuya, no? Si Gawix, no? Si Padre Christian Durango, no? Ato sa mga Gawix din na. Nung isab din na sa isla sa Siquijor, ato po nga tibayaon no may munto ang ato ang mga classmate din, no? Si Father Obing Masyon, ang atong kora paroko rin sa may Larena. O nga manusab, ang atong mga kaigsuunan usab diri sa may ang atong mga kaparian din sa Monsignor Lare Katubig, ang atong ang kora paroko rin sa may ada ato sa mga kanina mo rector higala mo sa kuan man siguro karon si Monsignor Lare Talingting, no? Kumusta, no? O nga manusab ang tanan gyud natong mga kaparian nga naa karon din na madistino sa isla sa Siquijor. Ayan, no? Ako ganahan ta kayo kung ma-assign din na, pero wala pag kita matod pa matuman ang atua nga pangandoy nga ma-assign na sa Siquijor. Nahalo na may munto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Ato dahil nga timbayaon sa mga munto ang ato ang mga MBG, ang mga membro sa Mother Butlers Guild, ang ato usab nga mga lay ministers, ang ato mga sakristan, kumusta na, ang atong mga lectors, ang ato usab nga mga kusinera sa mga kumbito, mga parish secretaries, no, kumusta na, no? Ato gyud nga kumusta akong nanggalang tanan gyud nato nga mga panday, no, mga panday sa parokya, kumusta na, no? Ako ubay-ubay kog panday nanggalang kay daghan man tag mga projects nga gipanghihod diri sa ato ang parokya sa Ayungod. Dahala, no, maing munto na kanatong tanan ari kita mahigala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Pope Francis baguhay pa lang mitudlo na usab og laing pari nga mahimong obispo. Siya mao si Padre Luisito Oxiano ug siya ang natudlo isip bagong obispo sa Virac, Ilocos Sur, no? Si Bishop-elect Oxiano miyembro sa Archdiocese of Cáceres. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis na nawagan karon og dugang pag-ampo alang sa nasod sa Armenia nga kasamtangan karon nga adunay mga kagubot, no, nga nagkipaghitabo sa nasangpit nga lugar. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan niining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa atuang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Godri sa atong listahan. Ang atua karon nga santo bisag walay nangutana. For March 1, no, mao si dili na mahigala, no, ang atua karon nga santo, no, sa pamahigala ha ato sa ning tanawon diri ha. Ang ato karon nga santo mahigala, no, sigon diri sa atong listahan March 1 man taron. March 1, kumusta na dahil mahigala, no, ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian nga na-assign usab sa naglain-lain nga mga
probinsya, no? Ang ato ang sa tanan nga mga kaparian nga na-assign sa nagkalain-lain nga mga probinsya. No? Ang ato karon nga Santo mahigala March 1. Ang March 2 na day taron mahigala, no? Ang ato nga kuan. March 2 day kita mahigala karon, March 2. Ang ato ang santo karon mao si mayroon mahigala correction day mahigala, no? Ang ato karon nga pizza March 2 na day kita, no? Si Saint Agnes of Bohemia, no? Saint Agnes of Bohemia. Abay, no? Kini si Saint Agnes of Bohemia, anak kini siya, no? The daughter of Queen Constance and King o kanang Ottokar, one of Bohemia. He declined marriage to many kings, built many hospital of the poor and residence of the for the friars. And then, matud pa, finance for the construction of Poor Clare's Monastery in Prague and entered the monastery, known for her prayers, obedience, and mortification of Saint Agnes of Bohemia. Yeah, he founded her, but very strict regarding to the observance of poverty. She declined her royal brother's offer to set up an endowment for the monastery. She died March 6, 1282 and canonized in 1989. No? So karong adlaw mahigala March 2 ato karon nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Agnes of Bohemia. Correction de mahigala ha dili day taron March 1, March 2 na dayta. Ano nga akong kalendaryo may nahiwi mo kung gamay na akong kalendaryo mahigala mo na nga imbis March 1 nahimong March 2. Okay, no? Para yun ta mahigala ari na kita sa ato ang catechism. Abay, no? Mga catechism na to mahigala. Yara catechism. Saan naman to yara? Ay ato sa joke day ginagmay. Ari sa atong joke. Aboy, no? Nag-istorya-istorya gihapon kini si Busting. Namatod pa na Bakoy. O si Pikoy. Aboy, no? Na ako'y aningon doon sa Busting. Ana ako'y kanang nahuna-hunaan ko'y. Usa may mong nahuna-hunaan? Nga, kinibang bata day ba? Kung maghiloy bitaw ang mata, dunay sakit ang bata. O mauba, manjunan sa kalagmitan, basta maghiloy gani, gihilantan ba, sakit ba dagayan tiyan, basta maghiloy ang mata. Pero kining dagko, loy, maghiloy ang mata. Ay, wala na, daghan ng problema na. Nagkuha siguro, nanay o asawa, gibulagan siguro na sa asawa, uniya o baka gibulagan sa uyab. Pero naagyoy ka ng grabe yung hiluya. Mau ba? Unsa man ang hiluya? Kana yung walay kwarta. Sakit sa bulsa ba? Perting hiluya yun sa mataan ng mga dagko. Labi na yun, walay ikapalit og bugas. Ika walay sudaan. Perting yung hiluya sa mata. Mau yun basta. Joke ba yun? Joke na daw ito. May lain. Okay, panayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino ari na ta mahigala sa ato ang mga catechism. Catechism na ta mahigala, ha? Yara, atong catechism mahigala. Yara. Padre, unsaman, what is the meaning of Holy Week? Sa man ko ni kahulugan og Holy Week. Holy Week is the week in which we commemorate the last week of Jesus' life here on earth. They are the days leading up to the great Easter feast, and we focus on the passion and resurrection of Christ. Yan, mo dahil na Holy Week, no? Atong gihinumduman ang katapusang simana sa atong Ginoong Jesucristo diri sa kalibutan. Nga mauning mga panahuna nga mupaingon gyud sa kanabitang pagkabanhaw sa atong Ginoo.
No, unya sa maong kasaulugan sa Holy Week ang atong gitutukan mao gyud ang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Nya nagsugod ang Holy Week sa Palm Sunday. No, na binigay yun ning triumphant entry to Jerusalem. Na nagprosesyon, unya nagpabindita sa mga palma. Unya gibasa pod ang pasyon sa atong Ginoo mo na nga ang kining gitawag na Palm Sunday, gitawag po na siya og Passion Sunday. Ano? Unya mo paingon dayon sa Holy Thursday, no, nga diin giri-enact ang Lord's Last Supper. Niya, washing of the feet, unya priests all over the world will renew their sacred vows. No, mo mga panahona nga kaming mga kaparian baguhon po namo ang among panaad sa pagkapari. Unya mao pa ng panahona sa Huwebes Santo nga gitukod ang katapusang panihapon nga mao ang kining Santos nga Eucharistia. Now, unya sa Good Friday is the day of the crucifixion and death of our Lord Jesus Christ. Himuon dayon ang Station of the Cross. No? And then Holy Thursday, Holy Saturday, mag-vigil na. We keep watch for the expectant rising of our Savior. And those who engage discussion that it can change their focus. Now, Holy Week is the time to clear our schedule of unnecessary activities. No? Sa ato pa kung panahon gani sa Semana Santa, ato yung i-clear atong schedule sa mga unnecessary nga mga schedule. Okay. Okay, ari kita sa laing pangutana. Why do sa pamahigala nahulog may nooning ko ang microphone. Why do Catholics, segunda sa pangutana, procession the cross during Holy Week? Okay, ano man yun nga ito mang i-procession ang Santo Entierro? Natin sali na cross, no? Kining gitawag na Santo Entierro. We are showing, veneration of the cross. Why do Catholics venerate the cross during Holy Week? We are venerating the cross in order to reflect on the way of Jesus' suffering and death. It is a spiritual pilgrimage to the principal scenes of the salvific passion of the Lord, aided by the artistic representation of those scenes, done inside and outside the church. No? Sa ito pa importante yun ay kayo nga ato yung nga i-venerar, no? Ato yun nga hindi ka nang gitawag na ito pasidunggan ang cross. No? Okay, nganong dili man maayo. Nganong dili man maayo nga ang mga Katoliko moapil og mga Bible study sa mga laing relihiyon. Gidid-an gitang mga Katoliko, no? Nga mo apil-apil gid wala ta gidid-an pwede gi-discourage ta nga mo apil-apil sa mga Bible study sa mga laing relihiyon tungod sa rason nga ang mga laing relihiyon adunay laing panabot sa Biblia. Doon na sila laing nga interpretasyon sa Biblia. Muna nga lahi ra gyud sa ato. So muna nga kung mo apil ka dito sa ilang Bible study, ang ilang panabot sa Katolik sa Biblia mo imong makatunan. So mas maayo nga maglikay lamang kita, no? Dili lamang ta mo duol kung doon mga Bible study, bisan mga prayer service, dili na ta mo apil dito kay usahay, doon naman gud sila yung mga gitawag na to kalihukan nga makapalibog na Hinoon nato. So muna nga isip Katoliko, gidid-an gid kita nga mag-apil-apil sa mga kalihukan sa laing relihiyon. Ilabi na ngayon sa mga fundamentalist groups. Okay? So, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubus ng alagad, Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos nga magkagakong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!